Ako si Christy Danio Megalion, usa ka public teacher. Niadtong December 2020, na ako'y gimo sa akong tiyan. Then, tungod sa taas na akong sugar level, sige ko mo sa akong tiyan, gutom, sigkaon-kaon. Then, when I start take sa paper, I take twice a day, duha ka tab in the morning before breakfast, na duha sad ka tab before dinner. Wala na ako gibati ang mga gipangbati nako kaniadto, magsige o dagok akong tiyan, magsige gutom-gutom akong tiyan, since nakatake ko atong paper class. So after na ko ga-take atong paper, nag-follow up ko laboratory. First na ko laboratory sa sugar is 150. Naka-remark dito nga high level sa sugar. Pag November 2021, for second laboratory sa akong sugar, normal na siya. Na ko ang paper starting at April 2021 until now.